bago ni nga building dire. Dire sa Yakapin Street. Trinidad Building. Nana ko karon sa Yakapin Street, so mag road trip ta from Yakapin padulong ta sa Mutuyok ta sa Julio Pacana tapos sa Corrales. Din balik ta dire. Dire taman dire. Dire taman. Tuyok la ta dia. So makita niyo sa mapa. Kabanin sa niyo guys. Tara, let's go. Time check, it's 3:40 sa kahaponon. Right turn din ta diri guys, okay. Momene Villas Street. Right turn ta, right turn. Careful lang yan. Ay mga sakyanan pa straight. Diyaw ka na. Right turn with care. Alright. New Dawn Hotel Plus. Mogso, narang Mogso.
mo ng padulong Puntod, Kauswagan. Kaning right, padulong Nigpakabalan. Direta right. Huloy Pakana pa man eh. Careful dire guys, kay dagan kay dagko truck dire. Paabot dire walay ulan. Ang kay dagko truck dire guys. Nay pagkita sa tama. Diyan lang. Ah guys. Ako na sa mga tracking siguro. Pasakay sa barko ba. Diyan nila ipasulod. Yeah. Alright, padayon ta. Once mag weekdays ni dire, grabe gini ka traffic. Slow down ta dire kay intersection kani padulong ni sa kuan sa Coastal Road ning left.
ta pikas tagi pikas. Diri ta. Gaabukayan man eh. Gaabukayan street eh. Oh. Nanang guba naman sa dire. Last time ko niagi diri nga. Kadam tong dalan. Siguro gakaguba gid siguro ni siya guys tungod sa kaning mga dagko na mga truck. No, nang laom naman pod. Luwi kay gagmay nga sakyanan diri. Kato ada kayo. Balik ko sa Julio Pacana. Left ko, left. Abi na og maka-straight ko padalong sa Gaysanon. Hindi makasulod. Left turn ta. Oh, tsada kaya. Wow. Amot yawnan guys, right turn din ta. Bata kasulod sa Gaysano da. Bata kaagi. Now, Gaysano City, Gaysano Mall. Sintrio da yun. Kanda Provincial Hospital. Dire ta, right turn ta. Daga na kita o dito sa kuha na yung bridge oh. Kita ninyo? Ito, dagang kita oh. Wow. Okay, sa daging view pa. Hugag sa mga building eh. Sa mo. Wow. Ada kita naon bagi.